Kaugalingon lang usab ni nga kaayuhan ug nga kami lang usab ang mapanalangina. Ginoo, tabangi kami nga matudloan ni kanunay ug anda magpatudlo diha kanimo sama-sama di kanta Ginoo. Nagyahan mo kami ug imo kami Lord tuyugan sa kanunay sa among paglakaw. Ginoo, ang imong pulong gamahanan ug nito kami nga mohimo kini kausaban sa among kinabuhi. Ug Lord, kung magpagahi man usab kami, please ayaw tuguti mapadayon kami sa pagpagahi. Buhatang tanan nga mabuak kayod kami ug muyukbo muduol kayod kanimo. Isip among Diyos ug maniwas. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ang atong title karon is ang Ginoo Espiritu o ang buhaton ka mga buta nga gibuhat niya alang kanato isip espiritu. So sa 2 Corintios 5 hangtod sa 1 hangtod sa 5 basahon nato. Kining atong lawas karon na isama sa balay nga atong ginapuy-an samtang aniya pa kita sa kalibutan. Dili nato igsapayan kung mamatay ang atong lawas. Kay nasayran nato nga may ihatag ang Dios nga nato nga bag-ong lawas nga atong pagapuy-an dito sa langit. Kini dili binuhat sa tao kundi sa Dios, ug dili na gayud mamatay bisan kalusaa. Sa pagkakaroon, nag-agulo kita kay nangandoy kita nga makapuyo na ni anang lawasa dito sa langit. Aron nga kon masulob na nato kanang lawas, dili hikaplagan nga hubo ang atong kalag. Samtang aniya pa kita nagapuyo ni ining lawas nga yutan-on, nagaagulo kita tungod sa kalisdanan. Dili tungod kay gusto nato nga mamatay, kundi gusto nato nga masuloban sa lawas nga langit mo. Aron kining lawas nga may kamatayon, may isan sa wala na gayoy kamatayon. Ang Dios mao ang nag-andam kanato aron madawat nato kining bag-o nga lawas. Ug gihatagan niya kita sa Espiritu Santo aron masiguro nato nga kini buhaton gayud niya. So, nata sa ikatulong nga punto, din nasayra nato daghan kay mga butang nga gibuhat ang Ginoo kanato. Ang usa is nakita nato nga gitagaan ta niya og walay katapusan nga inheritance. Manununod ta sa usa ka katigayunan nga walay katapusan. So sa atong gibasa karon, atong makit-an nga naghisgot kini og usa ka lawas, ug naghisgot sa lain nga lawas. Pero una ta mato dito, review ta nga gitagaan ta sa Ginoo sa labutan sa pagsabot unsay gibuhat ni Kristo Jesus sa krus alang kanato. Amen. Unsa to? Sa atong kaluwasan. Kay kaluwasan usa ka grasya pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus lamang. Kini atong makit-an dinhi sa Biblia. Amen. So mo na ang atong Christian slogan of faith. So gihimo ni posible ang kaluwasan tungod kay si Kristo mo ni angkon sa sala nga dili iya. Ug siya ang niantos ug namatay sa sala nga dili iya. Apan nasaytang ang kani nga kaluwasan bisan libre ni kinahanglan na ay buhaton ng tao. Kinahanglan mo angkon ang tao nga makasasala siya o kinahanglan siya maghinusol. Unsa man ni maghinusol? Mutalikod ko sa kalibutanon nga kinabuhi, makasasala ang kinabuhi o maglakaw na ko subay sa bag-o kinabuhi nga gihatag ni Kristo Jesus. O ang kausaban kinahanglan isalig lamang ni Kristo Jesus. Dili jud ka mosalig sa imong kausaban, kay jud ka kausab. Amen. So dili lang kay espiritu ang Ginoo nga naghatag nato kaluwat pagpanabot sa aning tanan, kundi gitagaan gihimo sa Ginoo nga atong lawas templo, balay puloy-anan sa Dios sa balang espiritu. Umo ni sa atong ibasa karon nga ato nakit-an nga nagsulti nga dunay lawas. Balikon ta sa kapitulo 1. Kining atong lawas karon na isama sa balay nga atong ginapuy-an samtang ania pa kita sa kalibutan. Sumaon ni ang balay nga atong gipuy-an.
Muna ang imong lawas, mahinungdanon kayo nga imo dyan ang atimanon. Ang imong hunahuna, kung ang imong pagbati, kay naaman nina ang imong kalag, muna ang soul, kasing-kasing, o hunahuna. Nagpuyo aning balaya, kahalang ni. Okay? So, dili na to isa pa yan, second sentence, kung mamatay ang atong lawas. Mo ni ang usa ka butang na may tampo sa usa ka Kristohanon. Kibaw ta kining lawasa, mamatay bini. Kibaw ta madunot ra bini. Kamo nasasakto na nga edad, labi na 50 above. Makakita na gyud mo ang imong lawas na kanamon ka hinay, no? Kamo 40, kasi natin isan mo, di mo para itong 20 pa, uptik pa kaayo. Okay? O labi na itong mga DC pa, mga DC. Okay? Uptik pa kaayo, murag, lahat sa papuhayan, di mo pahuway. Okay? Para na to, murag, pwede tag, tibuok tuig, magsigilag, galihok. Okay? Apan, kining lawasa, kay mutapos man, nasayod ta, kung nanata ni Kristo Jesus, nga, kining lawasa, ipahuwang mo na ni, nya temporaryo raw sab ning lawasa. Wala ningon din si Pablo sa 2 Corinto. Nasayran nato nga may ihatag ang Dios nga nato nga bag-ong lawas nga atong pagapuy-an dito sa langit. So kini nga lawas, mo ni nagpasabot nga ang akong lawas karon igabo sa langit, mahimo na ning lawas ni Jane Fonda. Sexy kayo. Guwa na kayo. Bakit iyan? Masok pagkaktiyan sexy kayo. Wala na pasok po sana. Maura ning lawasa. Usbon lang ning lawasa. Imo ning perfect, ligon, dili madunot, dili masakit, wala na yung mga apan. Mo na nga, nagpakita ni dinhi nga kanang mga istorya nga sa inyo na sa inyo kamatay na to, kung nangandoy ka nga mahimo kang alibangbang. Mahimo kang alibangbang. Pinahan kung may mukong langgam, sa gamay pa kung ganahan, kung may mga langgam. Kaya tingnan na pa, taglupad-lupad. Kaya ganahan pa kung maglupad-lupad. Magkatulay mga kahoy. Di na siya mahimo. Tinuhuan at buktok. So ganang nga reliyon, kasi nga ganin, reincarnation. Wala na sa Bible. Dili mo reincarnate. Dili ka mahimo langgam, baka, isda, o whale, baka. Dili, mamatay jud ang tao. Atubangan ng kamatuuran, mamatay ko. Ina, mamatay ko. Ay, pakimiksimba ko. Mamatay jud ko. Mao na nga mo andam ta sa atong kinabuhi diha ni Kristo Jesus. Makig-ariglo na ta, makihusay na ta sa kilometers buhi pa ta. Okay? Mo na nga, ang kanindot lang, kay doon na jud ay bag-ong lawas. Okay? Nga ihatag ang Ginoo nato bag-ong puloy anan. Kunya kini nga lawas dili binuhat sa tao, kung dili sa Dios, kung dili na gayud mamatay bisan kanus. So makita nimo nga ang tao nga nali Kristo Jesus, nga nagsulti man si Pablo nini sa mga nito ni Kristo Jesus, nga di ka mamatay we kaguol. Kung mamatay ka karon pasalamat ka. Amen. Ato na jud pangayon sa Ginoo, Lord. Anabang kaon ako nimo, dili ikaw magproblema akong pamilya. Di sila magkautang-utang. Kung kayo sa ganit ko, isip mo pangutang. Kaya bisag mangutang pa ka, okay? Bisag mangutang pa ka, di na sa kasiguraduan maayo siya sa iyang sakit. In fact, para nako, ang tao nga nagsakit na ka, okay? Ang imo na yung pangayon ng tambal, no? Kanin ka ng alivyo ng kasakit. Ibuprofen, dynamic acid, kaya mo na pain reliever, para lang ka ma-minus-minusan. Kaya nga naman, dagang magod sa mga tao, ganan silang mabuhi hangtod sa kahangturan. Di lagi na mahimo. Why tao nga mabuhi hangtod sa kahangturan? Kung saan ako ka-classmate, akong bisita, elementary. Dato kay siya, dato kay siya, kay bang siya isda. History niya, balay. Ito ko niya, ningon ko nga, and hiko, kaya waka nito nga sa atong reunion. Ako nito ang reunion, ako sa libanggahan. Ito na cancer ta, mga bata. Nung kibaw ko dato, kakadaganan sa mga classmate na ito, mani din mangayo. Anak yun na. Pero na po din karon, dili mangayo. Muhatag, tawa siya. Patag, saan yung hatag? Yung ko,
kaluwasan. Kibaw pa kang luwas ka, susod ko sa Ebanghelyo. Halaman na, mga manoy, mga inday, mga undong. Kibaw pa kang mamusa siya. Sa may Panginoon yung walang taong isili ka na, isili ka sulti. Ha? Orasyon. Ito gaya na mga dapat-dapatan din tapos silang puti nila. Orasyon ka no. Nyam-nyam ka no, nakay-pagkita, nakay-konda. So, ang iya, in short sa mga istorya is, garbo kay niya nga 7 years, something like that, nga, kung mo siya kini, ba? Ang kini. Kaya na siya kwarta, nabuhay pa siya 7 years. O ang iya, sige kag 7 years is lisan pirmi mong dugo. Ato ka pirmi, nipyuhan. Gani mong dugo, mato ka pirmi na twice or 3 times, depending. O, dialysis man ay dialysis. Wa kay kwarta, wa kay i-dialysis. Kayo, bisa pag manguwan ka, mangutang ka, wa kay i-iris. Okay? May lang parang niya, pero yung po niya, hangtod man ka, makapwede mag-dialysis na, madunay katapusan, kay mabot na, masugot ka sa dili yun na, mudawat na ang imo, lawas, kasi sige siya tusok-tusokon, o niya, sige, o gailis-ilis na, kaya normal man na. Yaw-yaw na po siya. And ako na siya nag-card. Dahil kung number mo ba, dahil ako akong calling card mo. Kung ganahan na dito ang maminaw sa ibang video. Kadang, doon na dito kita ka nga, maragwa na dito mahimo ang imong sapi. Hindi asawa. Ina ko. Ang istorya kami ito na sila. Nagkaroon kita ko, dilitaan lang. So, mali mag-isunan. Kung dagahan pa dito kayo makatauhan, na nakibaw ko, na sa ilang kadato, di lagi makaluwas ang kwarta. Kita ang kubridin na sa kita mga kung dosa na itong kaugalingon. Hindi man din maluwas na to, kini nga lawas kay madugta, mamatay, duni nga lawasa. Apan kung naa ka ni Kristo, suluman kag bagong nga lawas. Amen? Dili pinuhat sa kamot sa tao. Dili pinuhat sa tao. Tingnan ka nga, dili pinuhat sa tao tungod kay ang tawag imong procreator sa tupak gihimong kabahin kauban sa Ginoo sa paghimo og usa ka tawo. Kaya na kay kabahin sa paghimugso niya na. Manang sayop lang kadaganan sa mga ginikanan, kay tungod para nila sila ni utong, sila ni gasto, sila nagpatubo para nila ila na ang kabataan. Dili. Ang kun gani kang dili imo kay wa man tay dapat ang kunon bisag sa gatong lawas dili kalibutan na milyon jud ka sa nagbubuhat sa kalibutan. Tag-iya ko sa tanan, dili ko kay labutan. Sa dihang mo ang kunta nga mas labaw ta niya. Kontra ta niya. Hindi ka makasulod lang niya. Okay? So mo na nga muhangyo ko sa matapusan nato mo abot gani na. Ampo na lang mo. Ginoo, mahimo dili masakitan akong pamilya. Mahimo dili mautangan akong pamilya. Labi na ako mga kabataan dili sila mautangan. Kung labaw sa tanan, andam ako sa akong pagbalhin ka sa langit mo. Yun na, yan naman, simple man. Kaysa, lagana na mabuhin niya, nagutak-utak ang atong pamilya. Dapat akong classmate. Do you think nagbaha ang iyang kwarta? Do you think mabot, dili mabot ang punto nga mautangan sila? Kadaghan kaayo, mangingisda sa Pasig, kami mga isda mo yun kami mga kapitalista. So, may kapitalista ka, dagang kagkwarta ko mamay. Yaboy, gano'n man, naganan pa pirmi, nagang tining, ibaw na siya, dito man siya, mawasan na ang iyang mga kagikan nito, naganan sila Pasig, kapitalista. Yabo, gawas ko magduwa-duwa ka sa negosyo, na punuhay marag okay pa ka, mangutang, pero mubalik na sa gihapon, ikarasay takuban gihapon sa imong kabalingong kaldero. Okay, may imong dipuno sa dili maong nga mga pamaagi. So, mga naningon din si Pablo, sa pagkakaroon, nag-agulo kita, kay nangandoy kita nga makapuyo na ni anang lawasa dito sa langit. Aron nga, kung masulog na nato ka ng lawasa, dili hikaplagan nga hubo ang atong kalag. So, si Pablo, nagsulti siya din nga, siya mismo, nag-agulo siya. Now, ano magsunan? Ang tao na nag-agulo, naganahan siya nga mo, adto na sa Ginoo. Tao na, nakakita, uway lami ang kalibutan.
Tao na nga nakakita na Diyos pinagi sa iyang espiritual ng mata nga gibukahan sa balaang, gipamata siya sa balaang espiritu sa kahong sa Ginoo. Nga wa Diyos nagmi ang kalibutan. Nga wa Diyos murag, sa pa may panganduyon. Bisan sa bahandi, sa kalibutan, dili matud nga nang imong ngalan. Diba? Huwag laing pangaluyon, kundi ikaw lang sa diha, magsigit ang pangaluy sa Ginoo maigsunan, mayon lagi ka, Lord, huwaan ako. Abang kung wala pa ta mangaluy sa Ginoo, mayon ta nga, simba ko. Ayaw sa kong huwaan, Lord. Okay, nagahan mo kayo ta. Napakoy anak, Ginoo, ganahan ko makakita ako, ganahan pa ko nga, ay magigsunan, una sa tanan. Di lagi na nato sila mga di nato sa hitak-takiyak kinabuhi. Ang ato na ganiit, ato na nagiduso sa Ginoo daan nga Ginoo, asa ko kuto, please andama sa sila, andama sa akong kabataan mo na ang mga ginikanan mayon ko ang pinakabutang nga inyong buhaton. Isansan, idukdok umayo ang may tungod sa espirituhanong kinabuhi. Kay mo na ang pinaka-importante. Dili ang edukasyon. Dili kung madato sila mapinsa ka. Dili. Pakapin na lagi na. Kaysa diyan panganduyo na to ang Ginoo, umabot na ng mga butang. But kung di na ito panganduyo ang Ginoo, mamanduyo taglain ang Ginoo nas pinakailaw sa itong tiil ng panganduyo ng mahiusa ta niya, di ginamamot. Kung muabot man, daghang problema. Daghang kalisdanan. O di ka malipay sa imong kadato. Pautan ang daghang dato, lipayon ba sila? Mayon sila, mahimo pa lang, mabalik ko sa kong pagkapobre. Mapakapobre ko, sa kong pagkapobre, wala ko ilayong naunaon. Mga kora, makaon sa matang adlaw. Dato ta, daghang bayaran, kuryente, tuway nga to, tuway dire, tuway nga to, tayo mga taong gadlugon, bayad pa ta nila idayon, 15 o 30, etc. Ang kinabuhi, nagtuyok sa kwarta. Nagtuyok sa pangandoy nga walay connection nito sa langit. Walay puntos ba? Para na kung naghabutan ng kalibutana, para na sa butan ng kalibutana, huwag kapuslan na tao ka. Nagkukubra na tayo eh? Muna yung nga, tao ni para na kung mubong pangandoy. Pero kung Christian ka, mangandoy ka sa mga butang sa langit, na di na makita sa katawhan, kay kung tinto ramang galing kalibutan, inon ka nga, kapulan. Inon ka nga, eskapo lang siya, di na siya ganahan ko, di siya ganahan mangandoy, hindi siya ganahan mangandoy, nga medyo kubento yung kinabuhi, o maging alis siya, kay talentad na siya, daghan siya, kabilidad. Mananlahi ang dagan sa utos sa taga-kalibutan, ug lahi ang dagan sa utos sa tagalangit nga naapa sa kalibutan. So, wala nga, ngayon siya dinilag kagulo ko, kung nagulo kita, kung nangandoy nga makapuyo na niya ng lawasa dito sa langit. Aron, masulog na to, kung di ta mahikaplagan nga, hubo. Ay, kisunan. Ang imong kalag, importante sa Diyos. Balikon ko, ang imong kalag, importante sa Diyos. Mao na ang imong kalag, ang imong pagbati, ang imong mga tinuhag pangandoy na nasa imong kasing-kasing, nga mahimong maumol, nga mudagan na nga sa utok, kung nagplano-plano ta, nga niya ang Ginoo, kung naman kay ang Ginoo, kay ako pangandoy ang Ginoo, then anything nga gikan sa atong kasing-kasing mudagan sa utok, bang gawas na siya sa ato mga pagkinabuhi. Okay? So, kung ang atong kalag nangandoy sa kalibutan ng butang, ang imong espiritu patay na. Apan sa dihang ang imong kalag na mao imong pagbati ug ang imong mga tinuha, mga pangandoy nimo, Diyos nun, then mabuhi jud ka sa espiritu. Kaya wa may makapangandoy Diyos ng butang, gawas kung nabuhi na ka sa espiritu. So, ang pautan ni Ana is, kung saan may pepe mong ipangandoy karon? Kalibutan nun? Material na butang? Pautan na nasa kalibutan. Material, tao, pangandoy, ganahan kong madato, ganahan kong yuta, ganahan kong building, ganahan kong usaba.
Kung kanarang ang imong ipangandoy, patay ka sa espiritu. Apan kung mangandoy ka sa espiritu ng butang, una sa tanan, hibaw ka nga, kana buhi ka sa espiritu mo ka ni. Kasi mga tagaan o, asa itong pulburo ni Nelpa? Atas Nelpa? Atas Nelpa? Unsa may timaan o kanang grabe nga sinyalis na kaning tawanan ang iyang pangandoy Diyos nun ng mga butang unsa man. Kaya ni dayo ya na. Nasab na kinabuhi usa. Apailain. Kaya nga naman kang usab, mangandoy ka usab ka, so tuman ka sa pamagi sa Diyos. Usama niyo mo pagtuman sa pamagi sa Ginoo. Basa niya tumanon, basa niya tumanon. Ug usas mga butang dinha nga naadjud kay dakong tinguha nga Diyos nung good kung saman. Gawasin mo usab man kinabuhi. Kaya mag-usab kayo mong kinabuhi mo sa mga. Mamo nga! Mangandoy kag kalag! Kalag! Di ka sige kag kalag ka man. Sige ka kalag mo, balar ng palungo diya. Kalag ka man. Dili, ganaan kag kalag. Kung siya pagkaon nila, may kaayo. Iba mo alam kay nga kalag para na ko. Ang mga tanon, mga bata, lamian kay kung tanaw. Pero kung ka nang, kaya bitaw, lamian bitaw kay kanya. Mao yun akong feeling. Kita na ako, nakakanoon mo yun. Ano ba? Hindi ka rin nadapan sa imo nun. Ano bitaw? Gusto ka pa kayo sila. Kita pa kayo rin. Hindi pwede mapapungan kung kani may manusitan sa kalayo sa Espiritu. Hindi sa kalayo sa imperno. So Espiritu, shock! Sirit na. Daghana silang mahimong para sa Ginoo. Kung ang ilang Espiritu tinuray na buhi diha sa Ginoo. Mo naman isunan mo jugo. O mo challenge jugo. Kaya kagsawa na itong basa sa Biblia, maoy dyan na siya ang atong makita. Dili ni akong himo-himo ang pulong sa Diyos na nag-ingon. Kung tinuray ta nga born again, na atay tinguha nga magsangyaw o mukabig o kalag para sa Diyos. Kaya nga naman, maluoy ka sa kalag na padong sa impyerno. Kibaw magkakasa ka padong. Kaya kibaw sa kaasa ni sila padong. Di mo sa mayong buhaton, nakaluoy ano nila, imo dyan na silang kaputon. Imo dyan na silang sultihan ang mamimit ka paminawa lang ang palihog. Nakuha ka na ng pangandoy. Huwag ka na ng kadasig aning mga butana. Dahil maging ko, pasig dili yun ka tinuray iya pa. Dili pa tingali ka tinuray iya pa. Kung naputos pa ta sa kahadlok ka, uwaw, uban pa, dili pa ta iya. Kaysa dihang ang balang espiritu na nimo, ayaw huna-huna nga ang balang espiritu, muna siya tanong, nagyogsok ni mo nga murag liso, niya mo, tanaw pagkapila ka adlaw, na pa na siya mo, saan mo, lutog sa mo, gawas sa yuta, niya mo, kitikitoy na na, yung taas-taas na yung dako-dako-una pa na siya mamungag, dili na ang Espiritu Santo eh. Kaya ang Ginoo mo siya ang dako nga espiritu nga sa dihang musulod siya sa imong kasing-kasing diretsyo. Sama, kumukunik ka sa beko para sa atong suga. May pwede ka, maghuwat mo o mga sa katuig, o nung kabuan ng isa sa katuig, una pa siga ang inyo. Unang siga yung suga. Ano man, ang Korintia na ano pa man ang tamang-tama, mga wati. Wala magbuhat pa kaganana. Wala. Yung anak kapaspas, di ba? Pag-connect ni mo, pag hindi lang connectada, mana-connect ka rin sa poste. Mana-connect ni Kristo. Kung na-connected ka ni Kristo, automatic ka on. Automatic ka magsiga. Automatic kang aktibo para sa Ginoo. Muna kung wapatan ni Anang kainito na ang atong pagdawat, gani pa, utok pa, wala mo sa kasing-kasing. Muna pa pinakalayo nga lugar nga adtuan sa tao, ang kasing-kasing. So challenge yun ako sa matagusan na to. Muna may mong kang Lord,
Ito, no? Ano wala pa man ko naka-share, wala pa man ko naka-copy o kalag. Aday ko klaro mo. Lord, klaro ka, Lord. Dapat sa inyong kasing-kasing karon magkisik-kisik ka, di ko palabot, Ginoo. Klaruha ko, Ginoo. Karon dayon, Ginoo, painitan ko sa imong balang espiritu. May sunan pa ngayon, na. Kaya para sabihin ko nga lang, babalik-balik ko ka sa imong application mo, bayad pa ka, maghando pa ka. Diha sa Ginoo, pag-ampo lamang ang buhato na to. O madawat ay na to ang mga butang na to, ipangay sa Ginoo. Kaya mga butang mo na nga iya. Diyos nun ng mga butang, espirituhan ng mga butang, pangandoy ka na, nga taas, ug labaw pa, sa bisan kinsang pangandoy na sa kalibutan. Labaw sa tanan, sikat ka sa langit, Kay beautiful are the feet of those who share the gospel. Nindot ang mga tiil, isa pagkuha kay hugas. Isa pa panay-pedicure ang imong tiil. Nindot ang imong tiil na naawang sa Diyos, kay nahugaw sa sigiglakaw sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Pag matutuo ka lang, pag huna-huna naunsa na sila, hindi lang sa muadto ka physically sa imo sa private na time, isang pag nag-asa ka imo na puno na unsa nakahatong. Inuwanan pa po nakakita ang isimba. Wanan ba ko kakita ng ubasa? Wanan ba ko nakakita ng mga utang? Mabalaka ka, labi na kung member sa imong pamilya. Nabalaka ka? Kung nung kita pamilya tanya, walay nagbasa di sa usa. Ikaw anak, mabalaka ka ba kung imong ginikanan, walay pagtagad sa espirituhan ng butang? Kung ikaw maginikanan, mabalaka ka ba kung imong anak, wala na magtagad sa espirituhan ng butang? Wala na siya mangandoy sa pinakalabaw kanindot na pangandoy. Tagahan kayo mga istorya niya na. Kung ako napasalamat ko sa akong pag-umangkon, si Lovely. Nagmay ko sila, sige kong share nila kaya ito nakuha ko sa ganyan physical therapy kaya ganahan ko ma-doktor. Ganahan ko anong nakita ng binisina. For the first time in my life, ganahan ko butoon. Eskwela niyo ko physical therapy, pagbuto ko sa Cebu, kaya ganahan ko mo na fee. Bugo ko kay kong numero. Kung na-enroll man ko apil sa physics, sa kaning mga engineers. Kaya ang physics nga tanan para sa physical therapist na puno na. So, nag-school ko nga sa mga engineers. Di paspas ka ilang computation, paspas ka ilang explanation, kaya mga usapon naman ang ilang mga chewing gum. Ako diri gata, ako mo usa nga PT. Ya plus 1 plus 1 equals Magellan, bigyan akong tupag, pag-i-repose ko. Super, isura yun. Prelim, midterm, hagbong, ya ito na finals man na. Ginoo, so ako naman ang nagkip. Bisa kibaw pa ko sa ako nila, computation mismo, hagbong dito. Alaga, tuntuan ako ka ako, yan ka naman tao. Tanan ko sa mga brand, ako mangkong akong pag-umangkong. Sige, katawa, kitaan naman ang manangan ang galing mo. Lagi pa rin yung sa'yo, ako isod yun tayo na. Okay? Tuntuan ko sa akong, ako Israel ako mapag-umangkong na ako. Ako na yung ginawa namin dito. Kasi ganito yung sangyaw nila na kanil sa kanil lang. Gamay pa na, 7 years old na mo, resibo. Sige, yung sangyaw na. Unaw niyong Ginoo, ang iyong pangklase at imanonra. Kaya mo may natabo. Finals? Wala, parihan mo sa akong gabi-abi sa libro na sa libro. Bisa na mag-iro ba? Kaya naging ganit pakibaw. Lord, kung ganahan pa ba next year, Ginoo ko, enroll pa ko, ganahan ka makuman ko, tabangi ang tawag ko. Believe it or not, akong nagsuwat, akong naiinit, ay marag chip, nagdagan sa akong bukton, nagsiga kong mata, malapit pa dyan ko sa pinakita, ako rin yung nakita, hindi na may stroke, tapos tapos pas-pas mo kayo ko ni suwat. Di man ako yung nagsuwat. Siga din akong mata, grabe din ako luhan ko, nagkabakabad ko, kung sa kanil may stroke, kita ba kanil ko ba? Ano ba? Ako pas-pas eh. Behold, nabirak na nakapasal ko, ako, radyo, kinsa naging mo. Mato sige kong testimony sa mga estudyante. And behold, sila blisan, hindi siya mag-nurse. Pero sa dihang nag-dihaw sila, kaya mag-review sila, ito, di dyan ko mag-ino, sige na dyan mag-share, sige review, sige na sa makapadiliway, sige mag-share na mo, ibig magtukunta, kaya na may grupuan.
Ako, siguro kong share niya. Ako sa yung car, kamungunod, nagubo, kamanano, kung nursing. Nalisod yun siya. Kasi itong doon, masang siya. Kapasang siya. Pasang sa board. Was siya eh. Doon. Sa mga puta naman, gano'n man, kaiyang pangandoy, ang mga kalag sa iyang mga classmate, yung may magkita. Niya kami sila, kahit lang, katawaan siya share. So these are things mga igsuunan. Kinahanglan masuluban ang atong kasing-kasing, o atong mga pangandoy, o atong mga hunahuna sa lawas na dili mamatay. So balik ko na po. Ang imong kalag, kung dili na siya ready at tuglangit, kaya ang imong espiritu patay pa, kaya wala pa masumpay sa espiritu sa Ginoo. Kaya ano patay ang espiritu? Tungkol sa ato? Sala. Buhi ra ang tao sa duha ka butang, lawas o kalag apan espiritu patay. Mo na nga gingon, nanay nga pwede kang mabuhi ka duha. Okay? Pwede kang mabuhi ka usa sa pagkaning lawas o kalag, pero mamatay ka kaduha. Kaya patay man imong espiritu nya human, kaya wa man jud ka mag-ariglo sa Ginoong sa Kristo, hindi ka matay sa imong lawas, patay na jud ka forever ngadto ka sa impierno. Pero pwede kang pataw din higka duha, mientras buhi pa ka. Ikaw ka kaduha, mamatay ra kang kausa. Kaya imo ra maglawas may mamatay. So, ano naging mo ni Pablo dito? Nga di ta makita na hubo, in short, ang kalagla na ito yung mga tubang ito, yung minunta, iipang, mga tanang ginonay mo, anong sa doon ka sa langit? Hala, ato mga rason, may kitang mga rason rin sa Ginoo. Mauni, nabi na mga may buhat na ito, Ginoo. Sorry. Wrong number juga. Di ginamawang answer para ka makasunod sa langit. Apan sa dihang atong kalag, mubuhi na ning lawasa. O kapag di man din mabuhi ang ning lawasa, kaya sa ning lawasa mo apas naman na sa imong kalag. Kaya imong kalag abot ngadto, mga tupang na sa Ginoo, actually mo diretso na sa langit. Kaya nakikita na sa Ginoo nga naa kay Kristo sa imong kinabuhi. So, kung ano mga butang nga balitas, dili sa 2 Corinto, dili tungod kay gusto nato okay. Sa 3. Aron nga kung masuluban na nato kanang lawasa, dili kaplagan nga hubo ang atong kalag. 4. Samtang aliya pa kita, nagapuyo ni ining lawas, nga yutan-on, okay, mo na gitawag og earthly body, o sa English pa na, ang imong lawas nga langiton mo na celestial body. Okay? So, ang imong yutan-on nga, nagagulo kita tungod sa kalisdanan. Dili tungod kay gusto nato nga mamatay, kung dili gusto nato nga masuluban sa lawas nga langit nun. Aron kining lawas na may kamatayon, maisan sa wala na gayoy kamatayon. So in short, nagsunan. Yes, magulo kita kung sa kalisdanan. Diba? Magulo ka sa kalisdanan, Lord. Minani naman ang kalisod ang kalibutan, Ginoo ba? Labi na pagpuyo nga, Diyos nun, nga, kung makasala na lang si Ginoo, kuhaan na lang ko, Lord. Kung yun ang itong pagkampakuhaan na lang ko, Lord. Apat, kung buot ka pa nga, yung pa kong gamiton Ginoo, then, tabangin ko, di ko makasala. Now, prata na kong edad. Akong prayer is, Lord, hinay na kaling lawasa. So, kung nagampo ko, na kung ganahan pa ka, umabot po sa isinta, kaya patumalang nakatuloy ka karon, tagay ka ka pupuso Ginoo. Ya kung dili maganing maday, man akong kaon karon, andama yun yung taong ko. E kung karon ang kabiuna, so be it. Ikaw ma, so be it. Amen. Kung na yun na. Kaya wala naman yun, kaya lain ka pa doon na, kaya may nga mo, supot ka sa dili mo mo yun ang ending, ang katapusan sa matang katauhan. Kung mo na ni kanilot ningon ninhi. Aron kinilawas na may kamatayon, mailisan sa wala na gayoy, kamatayon mo na nga kung naa ka ni Kristo Jesus, kung imong gidawat siya tinuray nga Dios, kato pa magsunod ta niya nga madlukon. Di kay murag laglakot ang Kristo nun murag yapon. Nya murag ang pakasala. Sabi na sa unaw na kasing-kasing. Abi na tuwa na siya nakakita ang Ginoo niya na oy. Mabitaw kung kanin
basic butang ni nga inyo mismo may bawal nga di mo healthy spiritually. Kung di na kaganan mo, basa. Kung di na kaganan mo, ampo. O kadugayan yung kaganahan mo, fellowship. Di ka na makitaan sa uban. Kaya ba? Nakagapon sa prayer fasting na to, ang tao nga makasala, kung sa man yun. Sabi ko, kamo, kalit na siya dagan. Kung na ka, ako ba kayo mo rin? Ano, tabi ko kayo na ako, mga taong. Hindi na kumuratan, isa ba? Kung kita na itong galit, pagdagan, okay pa kayo itong gahapon, nahadlok lang di ay, dilit ni mo. Kung dili tungod kaya nakakita sila, na naapa ka, naghayag pa ka, napaka sa Ginoo. Di sa ganang pangutan-un, naunsa sila. Kailabi na kung sila nagsigig buhat o sala. Mao na ang pakikrelasyon sa matag usa, magisunan. Makita na to, mag-gauge na to, ma-measure, ma-testingan. Pinaagi sa imong pakikhiusa sa matag usa nga Kristohanon. Pero ang atong lasa sa atong dila, marinas mga butang sa kalibutan, ganahan ta sa mga tao na sa kalibutan, ganahan ta sa mga butang isunan sa kalibutan, ganahan ta sa mga butang na nasa kalibutan, then wa na kita diha sa Ginoo. Sa ibato nimo, imarsol. Ila ka, Lord. Ano sige na makuha niya sa kalibutan Ginoo? Nakakita ko, Lord, hindi na kaya ko ganahan mo basa. Okay? Kung di ka ganahan mo basa, di na ka ganahan mo ako. Di na sa kaganahan mo, kanta. Sabi mo, di ka naman kanta. So may kanta mo din na pwede mag-ugahan din na. Hawang naman sa mga butang sa Diyos. Pero kung busy ka sa mga butang sa Diyos, labi na magsigigukod ka sa mga patay nining kalibutan na. Niyadaghaking patay sa itong balibon, pamilya lang na ito, patay. Amen? Yan kay patay man baho. Diba? Nga naman, sige palimaw, tas mga sala, sa kabubot, mga sige lang, sasaan na itong bingiro. Kung naipatay, diba, makapahugid ka, kung sa itong balay, samok, gubot, kasi asa kalingi, isa pa ka maso, kung lumuyuko ka, ay huling mo kasi mong balay, gubot, kaya nga naman, patay niyo mga gubot. So, sa mga bukaso, maningkamot ka. Nga mahimog ka, asinong kahayag, maningkamot ka nga, imong kinabuhi, makita na doon na ebidensya sa liyog sa balang espiritu. Kaya nakadyo, kung yaw-yawan ka sa una, dili na karon. Kung palautan ka sa una, dili na karon. Kung sismusa ka, dili na karon. Kung isugay ka, dili na karon. Dahil mga kusaban, nag-adi ka, dili na karon. Yausar mo na, pangayo sa Ginoo. Ayaw undang. Ay, di ko mausap. Ikaw ni surrender. Wa ni surrender din mo. Now, kisa maroon ang naginanglan tabang. Ang Ginoo, kita. So, kita ang dapat mo surrender. Dili kita mo surrender. Hangtod ihatag. Kaya nga naman ang Ginoo nagingon padayon sa pag-ampo nga walay pag-uas, walay pag-undang. Pray unceasingly. Now, number one na ito nga mong pray, kita man na itong kagalingon sa amen. Kaya makita man na ito, Lord, sa ito, hindi na po sa iyo ako. Ayaw ginay mong kagalingon, buwangan, buwasan mo maya na sa digay, ay na lang o doon na mo na, nagpakita lang sa mga bangkay sunay, mawawa lang sa kagalingon mawa di mo na. No, nakasala ka, the more mudagan ka sa Ginoo, kayo sa kasalisunan, please, tabangi ko. Okay? Lahat yung may problema, balik-balik yun yung nasala. Tabangi ko. Pwede ko niyo tabangan. Problema mo na to, di kita mo sulti. Kay di tapa, tabang, kay na in love, kay ka na igumata sa sala. Dapat masilag ka sa sala, masuko ka sa sala. Kung mga utang dapat nasa akong kinabuhi. Wala lingon si Pablo Lincoln. Ang Diyos mao ang nag-andam ka nato aron madawat nato kining bag-o nga lawas. So kaniday garantiya sa eternal inheritance kinsa may naghimo nini? Ang Ginoo. Verse 5. Ang Diyos mao ang nag-andam ka nato aron madawat nato kining bag-o lawas. Kinsay nag-andam? Ginoo. O gihatagan niya kita sa
Espiritu Santo. Nabay, so din nga, pagliyong po, di ka maayo, wala, magbayad ka, o magsakripisyo ka, nabay, so din nga, gihatagan mo na, gihatag ra, grasya, gihatag ra, wala mo pangayon, gihatag ra, usa, ang Espiritu Santo, aron masiguro na to, nga kini, buhaton gayon niya. So sa English ni Maiksunan is, it is God who has made us for this very purpose, and has given us the Spirit as deposit, guaranteeing what is to come. Sa ito pa, ang balang Espiritu dahil ihimong deposito. Kaya, daghan may gibuhat ang Espiritu Santo sa akong kinabuhi. Gilisdan ang imong pagkatao. Born again ka. Tudluan ka sa pagsimba sa Espiritu nga wala na kay makita din ha. Wala kay tamdan na din ha. Surya na kasi Ginoo. Daghan siya gibuhat. Amen? Kaya karon, deposito dahil siya. Aron ini kamatay ang lawasa, kibaw ang amahan sa iya. Silyo siya, yes, silyo siya nga makita na pagnihi sa episode 1:13 ato sa episode 1. Ano ko rin tanong sa likod? Episode 1:13 na nabasa. Kung kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran, ang may balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Sa diyang nito kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyan isa timailhan nga kamo iyan na. Makita na to nga ang silyo sa Espiritu Santo, grasya gyapon nga gihatag sa Ginoo tungod kay nituo ka sa ebanghelyo. Sa ebanghelyo, si Kristo nagpakamatay alang kanako, ug di ko ngayan luwason apan tungod sa iyang dakong hugma iyang gihatag niya butong anak aron ako mutuo lamang sa iyang gibuhat sa akong espiritu. Ug kay nituo man ko nga siya ra makabayad sa akong sala, ako na siyang silbihan, ako siyang himong amo, usara ang akong amo. Mao nang single mind ra ka. Una ka ni Kristo, usara ang imong intensyon sa kalibutan. Kinsa imong padatuon? Si Kristo. Dato naman na siya, padatuon, pagdili mo nga naman. Magdakag na ng kalaparan niya. Magsakripisyo ka, magpangihog ka para kaniya. Managtanan ni mong buhaton, mong tanan ka, para ba ni sa Ginoo? Ako gibuhat o dili? Kung dili para sa Ginoo, os ba? O bitong balik ko Ginoo, kung nagtrabaho ka, lingkod ka diyan 8 hours to 12 hours sa imo, o nagtrabaho, nalingkod ka, nagbaro ka sa imo, gitrabahoan, what you kayo ma-share diha sa imo gitrabahoan? Ni everyday for 5 hours to 6 hours nagtrabaho ka din, ha? Nilabot na lang ka 3 years, 5 years, 10 years, what you kalag nga nakakita, kinsa ka? Way nakalagan diha? Way natakdan diha? Kaya naman, amang patas amang, nagbungol patas bungol, nagdikta makadungog kinsa mga nakinanglan o Ginoo. Hindi kita makasulti kinsa ang Ginoo. Nag-eskwela ta. Nag-eskwela ka, mahumana lang ka, mahamang elementary, mahumang kag high school, mahumang kag college. What you kay madanga ka lang? Kung watay nadanga ka lang, then isayangan na to ang panahon na dibutang ka sa Ginoo. Kaya katong mga katawhan na nagpalibot na to, kinahanglan to sila makakita sa imong kahayag. Kinahanglan makakita sa imong kausapan. Yung ikaw nagpuyo ka, asa ka nagpuyo inayagan? Hindi sila maduslitan diha sa kalayo sa Espiritu Santo. Hindi sila makakita na matinganga. Nakita mo siya? Katong gahapon nga dili nga yung Jonah niya, dili Jonah nga dormo. Jonah ni siya nga Arnold, kasi si Jonah Jojo. Ano siya? Jonah taga-Pasig. Tawag kasi Jonah taga-Pasig siya. Ano man? Perting malitahaan. Perte yun is piso yun ka malita. Sa iyo kami ng bandita niya. Hindi pa kumangko yan. Nagpasamos laloy o putro pa. Isog, isa lang isog. Okay? Rubay akong papa. Hilong sa akong papa manghagis. Mas labaw man akong papa manghagis. Di ba sila may pulis ba? Pero isog kayo si Jonah. Now, na-born again siya. Pagka-ano na to siya? Minaw, di na po, minaw, di na po. Nagibuhat ang Ginoo sa inyo naman. Bang! Then, may bitan siya balik. Pag bata ng balik, diretso na siya. This last year. Iyang silingan. Ay, sige man sila rin away sa iyong balik.
Dako yun yung baka. Abot sa tanong iskinas Pasig. Ang iyang silingan na nakakita. Ano Miss Juna, di na naman siya natupag sa iyong bana. Iyang mga bana may isog. Kaya iyang bana di man nakaumpok sa gamay. Kaya may gano'n, Juna! Di ba? Ako bana na, Iya po sa iyong bana. Niya ba? Tanoon ba yung bana kay niya? Okay? Taas, kapuglawas. Siya ba yan? Hindi siya taas. Pwede na siyang pong. Okay? Riga, hindi po sa iyong bana. Nakakita sila sa usapan na unsaman ka doon. Na unsaman ka, di naman may kadungong sa imong kinata. Di mo abot mo na sa mong balay. Share siya. O tungod kay consistent ang iyang kausaban. Hangtod karon. Kung labaw nakita na ilang usab na yun kaya siya kay siya mali mo balik kung mga away sa mga silingan. Kasi siya man ay siya dugulan. Uy, dunag tawangi, bumiti ko. Ano ako na lang. Pero pinumutay, niya. Di na naman siya, di naman makita sa gawas magpili sa iya ng sunsaya, balay maglara, kaya mo naman nangyayin gusto latang sa puso. Balik niya sa puso. Nakakapig siya sa kapamilya. Usa ka pamilya, usa ka itong kakalang na usa naman ka nila, Juna. Yung wali na, pwede salita, ha? O niya, ikanta sa very good, faithful kayo. Ang kalinag na musisa sa iyang reliyon. Oh, niya na, di ba minalawat? Iyang mama eh. Kasi may manguan. Dinantaon siya mo, siya, ginang pagalasan eh siya. Eh, di mo na kumanhin. Ano man ang pilo? Ano ako na dito mo usin? Kasi mo na dito sa ibang buntag. Kumain na mo, simba ka buntag para kasi pasag kayo ni kahapon. Mamas payo. So, may consistency lang. Kana lang. Sugalan mo sa pag-imbitar, pero mo ulit. Hindi lang nakutod sa pag-imbitar. Puhatang tanan, ikaw mo share, ikaw mo imbitar, ikaw ang Bible study kung may mo. Then, nanhaan mo makita, ikaw mismo na yung kang husgan diya sa Ginoo. Hindi ba sa tanan, hindi mo pati malay mo usap. Ano saan man yung bana? Saan yung bana? Wala? Kaya yung bana, saan malay? Saan malay yung bana? Meron pa ito, bro. Kita agad nung pinila sa balay, magtang, magtugtog. Pero, dito sa kamalita, musimbang Bible study, di man mo ato sa fellowship ni Sunday. Yan yung kosa. Di ganyan ka mo simba yung karon, wakay ba na? Ako sa simba sa. Asa Arnold. Kung gingan ko, di ganyan ka mo simba kung ito ba na? At pero sa ingin natin sa Arnold, imita ko niya yun, tara na simba. So, magduwa na kamo ngayon, simba na yung ko. Minaw yung ba na? So, naminaw naman sa nakiyang pa na. So, kasi siya kung saman, kalakinan sa ilang relasyon. Kasi natin siya nalinaw sa ilang relasyon. Sila na ang dili, manunggal niya. Usahay ra yung mana. Ila! Mana ra ba? Yung mana siya. Kausan na lang. Ano, kausan na lang siya. Hindi, ganun siya. Dali mo, kung pahit pa din yung pahit. Kausan na niya. Ay, sulti na makasarap. Tuna. Ano sa tuna? At pakapin na nung sa niya, pasensya. Sige mo daw yan. Tuna. Inom na yan ba? So, makita rin naman, ano natin sila? Mag-exercise sa lidat. Kahit magkawagtang sa lidat. Kausap ko sila na sa Kristo. Amen? Wala, ang pinakamilaan, ang pinakapadlungan. Wala yung atuang, wala yung atuon, wala inyong sigyan ampo, wala yung sigyan inyong duol. Nga naman, ni kapaling niya na, daghan kayong mati nga lang. Now, kaning nga inheritance, nang-awa sa Hebrew 9:11. Hebrew 9:11. Ay, sapan niya sa business niya si Jonathan. Hebrew 9:11. Okay, see ka na. May vacancy. Hebrew 9 vacancy. May vacancy. Kapag may versikulo 15, nagsulti, busa si Kristo mao ang tigpatiliwala tali kanato o sa Diyos sa bagong
butang. Hindi why laing magpatiwala, why laing Ginoo si Kristo Jesus ra. Musampit kag laing Ginoo, mangita kag laing magpatiwala nimo sa Ginoo, sipyat jud ka. Amen. So, kay pinaagi sa iyang kamatayon, gitubos niya ang mga tao nga naglapas sa una nga kasabutan. Mao kana nga ang mga gitawag sa Dios, tanawa ang gitawag sa Dios, kung ikaw gitawag ka sa Dios paminawa, makadawat na sa mga butang nga iyang gisaad nga maangko nila sa walay. Nagpasag niya? Hanggang sa 2014 lang. So walay katapusan mga butang nga dili na itong maihap, may kasabot. Sige kong search, wakay ko nagagita. Unsa man yun ang eternal inheritance na takit-takit na ito, makita na ito. Unsay naa ni Kristo Jesus. Imo sab. Na unsa may nasa Ginoo. Di ba lang itong yuta? Di ba lang itong yuta? O sa may dunay nakapanunod o kayutaan. Burasan mo na kutog sa pila ko na kahektarya. Usa pa kapo imo. O usa kaliti imo. O tibok sibo imo. Unsa mo na sa tibok kalibutan o tibok kalangitan. Luwas niya na, nay dato mo nakailamo nga nakaangkot o yuta sa langit. Na? Wala. Bitoon. O karon mga hingi mga tao, maangko ng mga isla rin ngayon, bitmin sa Cebu sa Bohol, giilang. Kali, bibigyan nga ilagot. Bilang giilang. Okay, sa katong bukit doang pandanon, giilang. Yan din balik sa barangay sa pandanon. Kaya mga dato man diri sa Cebu, hinangangko na. Hihaay sila. May malimutan mga barangay sa pandanon, kaya mga pobre man. Giila. Daghan kaya daghang montas, daghang mangangkon sa dili ila. In the first place, wala sila katungod mo angkon ng kayutaan. Labi na dili lang. Daghan kaya na unuway na kaangkon sa bulsa kadato. Sisi, usa sa mga witches, ano kaya sa SM, pinakusas mga dato na sa mga kalibutan. Kota na sisi, nakaangkon siya bituon. Kung nag-angkon siya bituon, basig mapalit niya ang langit. O papalit sa niyang Ginoo. Lord, palito na ako, lugar na para na ako'y kamatay na ko na ko diya. Kaya hakuto na ko tanang SM ako, itukod ako ibutang nila para manegosyo sa ko sa mga Christian nga mga bot diha. Problema kay libre naman, tanan, ikabot sa langit. Kay tanan mo kwarta, ibilitan na kayo tani, ibilin, tanan nga mo sila, ibilin, tanan, ibilin. Kaya ang imong dadon, ang limpyo nga kalag, limpyo kasing-kasing, limpyo nga nahuna, limpyo nga tanlag, limpyo nga konsensya, labaw sa tanan limpyo nga lawas, na mulusog-lusog, kung sa usa ka pagpamilok, at tungod ito kalayo, ito ilang Christina, kung nakuha itong nakita. Mo ng eternal inheritance. Okay? Now, kay siya man ang ihatag ni anak ka na to. Di ba ang mayan? Kuntinto lang tayo ni Karon. Yung, kuna magatay pangayon sa Ginoo mo susita. Kulod, kinaglan, di ko nini, o di. O kapritsyo lang din ako. Kadagang kapitsyo. Kaya itong may suon. Akong lawas. O kapritsyo na yun. Hindi mo ko pupunta kay Ginit. Hindi, mabigay, siguro ko ako yung katong. Ewan ko na gilpon. Pero, sabi ko, Lord, hindi mahal-mahal ni Lord. Sige ka lang po. Di ko kato. So, may sunan, anak, makatiguang ka kayo yung finance na yun. Di ba natinig? Bilip ako kayo manatinig. Pilip siya, mulako-lako magpainit. Ako magpainit, wala. Di mo adlaw plat. Paragapon, daganit, pakabot. Balday pa ako, kung doon na si ulo. Plat, di ko ganang buwangon. Kapoy kong lawas, mura kong iubok sa katri. Kaya na lang. Kung na ng mga putang na may sunan. Now, gawas niya na. Nga makontento ta. Ako makita unsa ka lapad, unsa ka kahabog, unsa ka law, ang tanan ni hatag sa Ginoo nato. Kaya tungod kay kung manununod na ta sa langit, napay putang nga dili hatag sa Ginoo nato dili. In Romans, lingon nga, kung ihatag sa amahan ang iyang anak para matubos ta niya, unsa may dili mahatag sa amahan dili ka nato sa atong pangkinahanglan. Nabay dili nihatag. Ihatag, sa may pangkinahanglan ampo, kuwangan ng kag-ampo. Sige, tapong ampo, kuwangan kag pagtuon. Namang
ako'y pagtuo. Are you sure? Kaya kung sikap ang puwag yun niabot, ipasusi sa Ginoo, Lord, sa'yo ka kong pagampo. O basi, paminaw ko na ako'y pagtuo, na yun ko nito, nagduda na ito. Or di ba, Ginoo, na ako'y sala, nga nakababag sa imong panalangin. Pag-abot mo na ng mga butang nga, simple na yun kayo magsuunan. Ihakbong na si Ginoo, gikan sa langit, ihakbong na tungod sa imong pultahan. Sabi kami sa mga butang na isunan nga, sige ko, pag-iruhan ni Ginoo, ako yung gym, reward altar ba? Yan, gamit ito sa Ginoo na, gami-gumi. Sige siya share may tungkol sa iyang experiensya na niya. Wa siya gospel. Sige siya sulti sa mga iyang na-experience siya, mga milagro sa Ginoo. Kasi siya isa na ako'y kuha niya sa kidney, bato, sakit, ihi, mauni, maunay. Naku pa siya lawas niya. Tanawin mo, gawa siya sakit. Ako siya lawas niya, ihi yan. Nalala ko, pinahan, mauni, mauna. Yaman mo siya kwarta. Yaman mo niya akong panita. Yung mga anak ko, nakibuang mo sa Ginoo, nanunuktok na ito, nanunuktok ko kaila. Yan ihatag siyang envelope. Siya sabi, parahin mo ni sir, pipalitan siyang lakaw. Kapag-apilin ako, mawagin ang kantidad na kung kinala sa akong operasyon. Ano? Kasi siya istorya mo nila na siya ko, bot. Dahil siya istorya. Tuo. Pero at the same time, ako kasing-kasing nyo ba? Suya kay kung ano man kailang mag-asis Ginoo. Ano mga mukha siya? Inigo kay Ginoo. Doon mo ko anak. Diba? Hinata na? Oo. Sulahi lang yung silingas. Sulahi lang yung mga pagumangko, manako. Sulahi lang yung mga... Isa na yung mga istoryahan na nakikibaw ka. Lagi na may sitwasyon na po pareha. Uy, nakikibaw ka na sitwasyon na nag-agidyo ko niya na among ibatot ni Ampo. Among ibot ni Ampo. Ngayon mo, Lord, ikaw ang Lord, kung nasimulaw ko'y pagtuo. Tagay ko pagtuo. Kaya ang pagtuo, dili na imo sa ginusan na. Amen? So, mga sunat, pagbaka na ito ninyo na. Juan 4:6. Tagaan ka sa Ginoo, discernment. Discernment is makabantay ka sa mimi. Batok sa tinuod ng mga katawhan. Makabantay ka sa mga ganahan o Ginoo o dili ganahan sa Ginoo. Juan 4:6 nagsulti. Apan kita, mga anak sa Dios, ang mga nagaila sa Dios, sa nagapatalinghog sa atong gitudlo. Apan ang wala mo ila sa Dios, dili magpatalinghog kanato. Busa sa imong niini nga pamaagi, mahibaluan nato kung kinsa ang nagtudlo sa kamatuoran nga gikan sa Espiritu sa Dios o kung kinsa ang nagtudlo sa bakak nga gikan sa lain nga Espiritu. So nagsulti ni Bini og duha. Kung anak ka sa Dios, o kung nangita ka sa Ginoo, okay? Open kay ka sa mga butang sa Dios. Labi na ko ang Espiritu Santo na nanimo. Sa kinsa nga mawali dinhi, kung ang iyang wali gikan sa Espiritu, ang imo kasing-kasing midawat. Ang wali dinhi, ang iyang sulti, sagol na gani kinaadba, yawan on, uban pa, makayong kalain niya ang sulti. Lain man. Di ka kakibaw sa ulo din kung bago ka, di ka basta lain, na di sa'yo. Espiritu Santo na, nga nagtudlo ni mo, bantayan na. Nga na siya lingla-lingla. Na siya mga pinahipik na mga gipang sulti. Bantay ka, ayaw pala yun. Labi-labi yung ginawa yung balik. Okay? Nasabot ha? Ang problema mo na to, daghan sa mga Christian, tungod sa convenience, di ganahan o sakripisyo. Ay doon magunin na simbahan. Ito siya nga bakak na limao ang mga ipangyaw-yaw o labaw na ang kinabuhi. Sige lang na po pa tayo niya. Dili. Kung asa kagibutang sa Ginoo, like kadaghanan biya dinhi, mga lagyo kayo mo ng lugar. I praise God for that. Sakripisyo yun mo. Nga mga higid mo, mabot pa yun mo nga, daghang may churches nga ito napitan. Napula-po, daghan. Dito sa syudad, daghan. Ganong mga liman. Hindi ka na naman, no? Praise God for that. So, masan ni, ang tao sa, makibawasad ka kung ang tao mini, kaya siya maminaw sa nimo. Balik ko na po. Dili ako ni, ngayon ni,
Busa sa ingon nini nga pamaagi, mahibaloan nato kung kinsa ang nagtudlo sa kamaturan kay Primero. Apan kita mga anak sa Diyos, ang mga nagaila sa Diyos, ang mga naila sa Diyos, nagapatalimod sa atong tudlo. In short, kung born again ni siya, imong tudloan, please listen, dili ako, ginunit. Bato-bato sa langit, tamatamaan, huwag magalit. Masuko mo, bato alang Ginoo, alang ko. Kamu bato ubal sa Ginoo. Born again siya, tudloan ako, dawat. They born again. Rumingon born again, tudloan ako, kasi pili mo dawat. Kung na may ko, yung at times, sakitan mo, nag-reaction yung pag-iwan ninyo. Basi wala pa kasi Ginoo. Kaya nung sige tutudluan, di mo dawat. Tutudluan, di mo dawat. Sige na balik-balik. So mo lang may mo, sigurado ang inyong kaluwasan. Kaya kung tudluan ta, una na itong Ginoo, makakita man na sa atong sayop o mag-uulta sa atong sayop o mabalaka ta sa atong kondisyon, sa atong paglakaw sa Ginoo. Mahadlok ka nga, ma-disqualify ka, kay basi karon makalit ko kamatay, kalit ako buhay ginhawa. Mahadlok ka nga, Lord. Sa'yo, thank you, Lord, pasaylo ako niya. Nga, saylo ako, Justine. Ako nang buhaton, Justine, insakto. Di na ako buhaton ni Justine mo, malain na ka, makasuko na ka. Kanina ako buhaton. Usa sa una sa tanan, ayaw mo sige, o ganang depensa sa imong kabulimon. Ano yung mag-sunod? Napagita na sila iya, natawag mo ng atong atensyon. Nga, o pagkikasulti ang natawag mo, parte na mo, taga na kayo depensa, taga na kayo istorya, di ka mapausan. Dili ka mapausan. Ibutang ka lang, daghan ka ipamuat sa Ginoo, pero na ka na kinaiya. Maiwan dyan ko niyo, please listen to this. Kaya kung gikan ko din na, ispiso sa kaya kong kampulina. Ako ko rin mga atensyon, daghan na kay kong rason. Kung sa dihangga ako sa Ginoo, wala yung ito ko nga sa akong pagkahambukira, sa akong pagkabadlungon, sa diha ang balang espiritu. Hindi ka badlo sa akong pastor, akong gusto, akong diri sa sobrang love, subagan sa pastor, Hinara ko sumbagay namin. Pero ang gawas na ko. Yes, Jet. Jet naman may. Dili naman may pastor ko. Yes, Jet. But, Jet. Tanan. Yes, Jet. Nabaran ako. Sabay sa'yo ka ito. Sabay ko ano ito eh. Sinis ko, sige kung surya sa akong kagalingon. Kaya ako itandi ang iyang rason sa akong rason. At ito ko sa Ginoo. Diba? Yung Ginoo may nag-ibaw dyan kayo, sayop pa dyan ko. Nagsabi dyan ang sayop. Kaya kung butang ka siya ang sayop, wato dyan ka dito, eh, tingnan ko sa sayop ka eh. Makawalan ng pastura ka. Ngayon ko, hindi. Akong dawaton ang iyang pagkatao. O gitudluan ko sa Ginoo, kabisag wako'y klaro nga sayop. Gitraining ko sa Kaya isa man ay katungod mo train ako. Ako na yung kauban ng parehanan ako. Yan, ako first Christian. Di ako ang hawag sa tanan ng Christian. Di ako man ang first na born again. Kaya kadaghanan nila ako mang nabdala sa Ginoo. Isa man ay hawag rin. Ako pastor. Correct? So, asa mo mag-focus? Kung ibuwan sa Ginoo na, isang ko sa iyo. So, parang kung nagmay yun kayo na, pwede naman yun, kanta. Mga praise and worship. George, that is slower, this is not a fast song. Iba, okay naman. Kung ano na, slower, ano yun na siya. Yung paksyon na itong momentum ba, paksyon niya itong nagdana sa itong mong rason mo diri. Ikaw na din ako sa Ginoo, Lord, listen. Listen niya, kay ako siyang gibutang, imabaw ni mo, para usay ulo sa pastor, matuto o bantay sa imong kalag. Dili na akong problema kung nasa iyo siya. Problema na niya sa Ginoo. Ang akong attitude dapat bisag sakto ko para nako. Yan pinamayon ng Ginoo. Bisag sakto pa ka. Paubos jud ka. Why dagang istorya, why dagang dada, why dagang rason. Ganda mo nung kung sakto na kaayo ko niya para niya napagay sa'yo, asa pa mo improve. Asa ko ma-improve, asa ko mas muligon, asa ko mas mangingilingig ko Ginoo para ninyo.
Kailangan mo dyan room for improvement. Amen? Kaya di mo kita ma-perfect ng kalibutan na, yes, you may be able to do these things, but unay, buhat na ani, pero napadyoy room, napadyoy lugar nga mas muligon pa ka, mas mutubo pa ka, dahil mo nga challenge. Kung naging mo ninyo, ang naa sa Ginoo, pareha mo o panghuna-huna at pareha mo, Espiritu. Ang wala sa Ginoo, bisa usawa ni mong matuto, di binamudawat sa mga butang sa Espiritu. Now, dili Christians. Pero ikasulti ni mo maminaw, nangita na sa Espiritu Santo. O kang Espiritu Santo, nagsige naglihok diha kanina. Mabitaw sa bisan sa atong mga pamilya. Sa diha ang imong pamilya, lutuson kasi mong silingan, bisag sa imong mga palinti. So, imong anak, nagkuhan naman na bulan yan. Mga na nagay na imong pamilya. Ano naman di ay? Okay man siya. Budipinsa na ganina. Bisa wala pa na maminaw kay nimo, sign na naglihok ang Ginoo ni anak niya. Amen? So kita, amen, papakin mo. Isa ka mo, kinsa man ang limpi nga muapil siya o ari sa mga mulutos nimo. Yun ay anak ka o asawa ka o bana ka o membro ka sa pamilya. Kinsa man ninyo mga pamilya niya. Sabi na kitang Pilipino, di ba? Mudapi kita sa itong pamilya bisag sayo. Correct? Pero kaning sayo pa nga, para nila sayo. Kung sayo magani ka, pero nidepensa sila, dili na sila. Pero, dili na ilang kaugalingon. Ang Ginoo na nga nagpangihok. So, maingon, makakita gani ka na nga sana ka. Doon, hapit na ni Lord. Hapit na ni. Amen? Kung kinsa man ang lihok, nga mubira sa tao. Di mo? Ang ato na yung papilo, pag-chismis. Kinsa may di natin chismo sabi? Takang kamot. So, di ang kita tayo chismo sabi. No? No. Nakasala ang kita chismis. Correct? Di ba kaya pareha tayo? Di ba kung pareha ka chismosa ni mo ate George? Eh? Pura buyag. Isa kayo kung chismosa ni Bakuli. Kung chismis juta, naagi na ng chismis. Balihon na to, gamito na to sa pagsulti sa ubang mga ito sa Ginoo. Pangayo. Kasulti mo, di maminaw palhin. Nariyasan ko. Di maminaw palhin. Kadagahan, ani. Kanila, may ka-20 ka po kakumista. Ako rin suro yung ase maminaw. Nako'y kauban, na tumanuan yan. Dariyan ako may kaisayan, bro. Pray ko na lalaki mo to. Na maka-penetrate niya laki, magun. Yan ay kung nabaday na ako. Bapo na ba din? Usulti pa ka na po. Kasi nagawayaw ka. Kasi masarap ko siya nagkali pa ko. Ang nagkaduling ko, mawag ka. Nagkatulik ko. Pero kabinis, nakibaw siyang mali ako. Kailangan siya. Robot, sila siya na robot. So, kung katuan ko, lain. One of the worst often. Yeah. Oo, patawag lain. Pero, badafak natin ang ginana ba? Hindi na po, kasi pa kung tingnan ninyo, nagulahan, ayun, yung penetrate, diba? Pero, dito lang din po, yung bisita lang dito sa po mga tao. Kinuha naman po. So, please pray, mula yung mga kalakinan na yung mga makato. Fairness, kay Murag Domingo, na siya yung lakaw. Mga siya. So, na yung bagdagan ko pa nga mga classmates. Daghan mo, daghan. Pamilya, classmates, friends, daghan kayo. Relatives, ampo. Ang di, paano yun siya? Pag di masakit mo kasing-kasing, ang di pa ganahan niya mo, mangaway pa, ayun na lang sa tula. Okay? Mangaway pa man. Pero yung ginawa, adto-adto from time to time, adto-adto lang sa kaya ginawa na nag-work sa iyo. So, dapat bisita kaayo sa pag-discern. Discern is pagtanaw, bisita nga Lord, kinsa kaha ang apli Ginoo. Lumampo sa ta sa Ginoo. Pangabot na tong ganto. In ka Lord apli, nangaway man lagi. Kain man lagi og tinagdan. Isa na lagi kuputahan. Okay? Yangiran man lagi ko Ginoo. Practice na. Nadili ka unsa man. Luuran. Practice na nga ma-learn kapag ka mapaog sa nun. Practice na kay unas tanan dili ikaw ang giyamgiran kundi ang Ginoo. Amen?
So kung naka-feel ka kasakit, imagine ang sakit yung dibati sa Ginoo. Nag-reject siya. So may isunan mo niyang mga butang ng ato, tunan o tulunduman. Parehitag espiritu, parehitag panguna, kung parehitag panguna-una, parehitag mga timuha, passion. Parehitag timuha. Okay? Parehitag timuha, parehitag o tumong kahimayaan sa Diyos. So, nag-ampo ko, nanghanggil ako ganin. Ampua ang inyong gawin. Ampui usab yung ganin. E bisan pa magsige kong ampo, bisan upang magso ng sig ampo. Kung ikaw mismo wa ka magtimuha nga Lord, tagay ko sa mga Espiritu Santo, tagay ko ka ng timuha sa mga kalak, o biyahe ko. Kung di ka mo ampo na wa dyan ito. Amen? E sama rin sa usa ka istorya which is true. Naatay gamong sa paghingiling ka pa Espiritu. Naatay gamong sa pagpahingiling sa dautang Espiritu. Na one time, nga, dautang Espiritu ay itong seminary na ito, outside sa seminary. Basta ang usa kasi, ang seminary yan na usa, itawag nila. Kasi kita ng pari, wah, yun itabo, tawag sa seminarista. Ang seminary yan nga, ordinary. Dito na, cast out. Di ba ma-cast out ang lawa? Kaya siya, Lord, greatly sin made and who is in this world. So, hindi mo may-cast out. Tawag nito sa pastor. Nagdagbahan na yung guys sila. Love, sige siya. Praise lang, cast out lang. Name, Jesus, power. Wow, Jude, black pila lang kauras, wow, Jude. Yung mga pastor, ampo ka. Balik ka. Ampo sila. Lord, gano'n, dili man nila mo mapapahawa. Tupag sige mo. Kapten lang mo umag, sunod ugma. Di ninyo mapahawa kay na in love siya sa dautang Espiritu. Ang tao mismo, di andam nga mubuhi sa dautang Espiritu na naakan niya. Kung ko yung magsunod. Kinsang Espiritu ang naakan niya. Kaya kung Espiritu sa Diyos, makakita kang mga kalag, wala mo kaila sa Ginoo. Mag-uul ka. Umuampo dito. Makakita ka nila maghila ka. Sa mga musuloy tanong his mga kabalayan na wata kibaw kung saan isang ilapin sa Ginoo wala. Nagsuroy na ito din na isang nagpainit ta. Ang atong kasing-kasing dumo kami yung Ginoo paminaw taon din. Amo sakripisyo. Tinuwangan natin mga kalag punta. Apli silang puntahan. Kung sila mismo nga makadungog na sa atong mga waling sa inyo na kayo. Kataruan tayo sa system. Mudungol sila sa Ginoo. Amen? Kay si Juan mangani, natuwa siya sa kamingawan. Wadyo yung mga balay. So diyan, sugod na siya wali. Ilang mga taong pinangan ito. Okay, mag-inom milagro, na puno na ng lugar. In fact, mag-isuna na sige na puno na mapuno ng lugar. Mag-expand ko diha puno ni siya managin na kudaan sa tagiya. Kung kinoy yung kupo sa tagiya, mag-expand na diya, alam mo nang hita sa tagiya. Kaya ko mo yung mga maura mo. Yung minus mga dili taga-inayagan, pila na mo sa inayagan. Pila na mo. Kung mo kaputong 20. Kaya mo isunod kaputong na po. Correct? Amen? So mo na may isunod na, please, pakibugno diha sa Ginoo. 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 Kibaw ka usa kung kadautan na makasasala. Kibaw ka usa kung katapulan usan mo ako. Kibaw ka usa kas mga butang sa Dios. Tapulan kay ko pero di ko ganahan nga di na ko madawat ang inheritance. Ang imong ikahatag na ko nga katigayunan nga mahiusa ko diha kanimo hangtod sa kangturan. Tudloy. Ampo lang kami sa in closing. Huwag ko nga pinasahi nga kinaya sa Ginoo. Isip Espiritu. Makahimutan nato sa pagpamati o pagpangita sa mga espiritual na mga butang nga ang Ginoo lang sad ang makausap dinhi kanato. Kay namdumi. Ang usa ka butang nga gihimo sa isbalang espiritu. Dautan ta apan karon nahimutang balaan. Gawas ka gihimutan yung balaan, siya naghatag nato espirituhano pagkatao, a new birth. Dituluan na niya pagsimba sa espiritu o kamatuuran, ditagaan na niya bagong ngalan o identity, o karon ato nakitaan, ditagaan na niya sa labutan, gihimutan niya nga templo,
gigarantihan ta niya eternal inheritance o gitagaan ta niya discernment. Next week, mutan-aw ta, God is love. Invite, pang-invite. Unsa man yun yung bukma sa Ginoo. Usali sa kalahi nga kinaiyahan sa Ginoo. Kung kaniuntang tanan nga atong hibawaan sa Ginoo, makahatod nato sa pagsamot nga supay musunod sa iyang mga mando. Kay ang Ginoo lamang ang ayan sa tanan natong kusog, tanan natong pagkatao, tanan nga naka nato atong ihatag kaniya. Kay walay nakahatag nato ini mga butana gawas ang Dios lamang. Amen. Magdako kita. Salamat.